There is a challenging quotation from an anonymous author that says, "When you judge others, you do not define them, you define yourself." Nga sa ato pa mga igsoon, sa imong paghukom og isig katao, imong gipakita dili ang ilang pagkadautan, kundili ang imo. Angay ba gyud ta maghinay sa paghukom og laing mga tao? We need to control our mind, our heart, and especially our mouth so as not to pass judgment easily on others. Matagtaw, adunay kaugalingong istorya og kahimtang sa kinabuhi. Dili ba? Dili nato angay hukman ang laing tao tungod kay dili man ta sama og kahimtang niya. Kinsay nasayod? Unsay mahitabo nato kung kita pa ang anaa sa iyang lugar? Basin gani, mga igsoon, mas maot pa ang atong kinaiya og binuhatan kung kita pa ang anaa sa iyang kahimtang. Kasagaran ra ba nga mahitabo kung dili taganahan og tao o pundok sa mga tao? Mangita tagbikil o sayop aron atong ipasangil nila. In fact, there are times when we are very uncharitable in criticizing and judging others, often with the intention of destroying their integrity. Ingon niini ang gihimo sa mga Pariseo nga paghukom batok sa mga tinun-an ni Jesus diha sa Ebanghelyo karon. From the Gospel of St. Mark, chapter 2, verses 23 to 28. Ang mga Pariseo, daan na nga dili ganahan sa pundok ni Jesus. Busa sa dihang nakita nila sila nga nangutlo o guhay sa trigo, sa adlaw nga ipapahulay. Gisaway nila sila dayon o giakusahan nga nakasupak sa balaod sa Diyos. Ato na sayran mga igsoon, ang mga Hudiyo adunay balaod nga nagdili sa pagtrabaho sa adlaw nga igpapahulay. Mabasa nato kini sa Exodo 20 verses 8 to 11. "Remember to keep holy the Sabbath day. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is a Sabbath of the Lord your God. In it you shall not do any work." Ang maong balaod adunay nindot nga katuyuan subay sa panig-ingnan sa Dios nga magbubuhat nga nipahulay sa ikapito nga adlaw sa iyang pagpanggama ang tao usab angay nga mupahulay sa ikapito nga adlaw. Ang maong adlaw maghatag sa tao og kahigayunan sa pagsimba sa Dios. Kahigayunan kini nga ang tao og ang tanang kabuhatan makapahulay usab uban sa ilang magbubuhat. Apan mga igsoon, atong nasayran nga kining gihimo sa mga Pariseo nga pagsaway sa mga tinun-an ni Jesus, dili baya tinuklod sa maayong unahuna o kasing-kasing. Gusto lang nilang dauton sa Jesus o ang iyang mga kaubanan. Sa pagkatinuod, kining gibuhat sa mga tinun-an usa ka butang nga dili angay isipon nga pagsupak sa balaod sa Dios. Tungod kay buot lang nila at timanon ang kaugalingon nga niadtong tungura gibati og kagutom. Kini ang punto ni Jesus sa iyang paghisgot sa gibuhat ni David nga pagkuha sa hinalad nga pan tungod kay siya og ang iyang mga kauban kinahanglan usab nga mukaon. Og ipahinumduman ni Jesus sa mga Pariseo sa pag-ingon, "The Sabbath was made for man, not man for this Sabbath." Nga sa laing pagkasulti mga igsoon, ang balaod gihimo alang sa kaayuhan sa tao. O kuno galing ang usa ka balaod dili na makatampo sa kalambuan sa tao, mahimo na kining dili sundon. Mga igsoon, sa atong pagpamalandong karon, angay natong susihon ang mga higayon kanus akita usab naghukom o nagsaway sa laing mga tao. Mangutan na ta, unsa may
atong tuyo sa dihang kita nagsaway o naghukom. Gibuhat ba nato kadto aron matabangan sila o mapalambo ang ilang kaugalingon? O basin gihimo nato kadto aron lang pagdaot o pagguba sa ilang pagkatao? Magampo gyud ta nga malikayan nato nga mahimong mahukmanon o madinumtanon sa uban. Atong hinumduman ang gisugo ni Jesus diya sa Ebanghelyo, "Do not judge or you also will be judged. For in the same way you judge others, you will be judged. And with the measure you use, it will be measured to you." Matthew 7 verses 1 and 2. Dayo sa kababay mga isuon nga himantayon kayo sa ilang silingan. Sa kadlaw ni ana, mingon siya sa iyang bana, samtang nagtanaw siya sa hinayhay sa ilang silingan. Ingon siya, "Dong, tanawa o, anang atong silingan ba, di gyud ka maumang laba. Tanawa ang iyang ipanghayhay, lagom o nagkamansa-mansa pa." Muna ang bana, mingon sa asawa, "Sus, ikaw ba, pasagdi lang guna sila. Maupoy iya." Unya, pagkasunod ugma, nahinungan sa asawa nga, "Milamdag naman ang gipanghayhay sa ilang silingan." Mingon siya sa iyang bana, "Dung, tanawa o, nalimpyo na ang iyang nilaban. Sus, wala na gyoy mansa." Unya, ang bana, mingon sa iyang asawa, "Day, abi nimo, nalimpyo na sa imong pananaw ang ilang nilaban. Kay ganina, akong gitrapuhan ang bildo sa imong antiyuhos." Mga igsoon, this is a good reminder. Before making judgment about others, make sure your eyes, your hearts, and your hands are clean. And we always remember this. When you judge others, you do not define them. You actually define yourself.